Pasayan yan, sa niya na sarang inyong maanyag nga half Filipino, half Filipina nga higala, Jolena Baleleng, nga super kalamisyang by Hannah, and welcome back to my self-love channel! Sa atong bag-o nga video, akong ipakita kaninyo ang akong dugay na kaayo nga pangandoy ug mao kini ang mag-bold star. Joke ra oy, Gemma ra, mga pasayan yan. Di bitaw akong ipakita kaninyo nga dato mi nga nami garipo, nami tubig MCWD. Ra oy, joke ra, mga pasayan yan. Actually, in today's video, ako ipakita kaninyo nga kinahanglan in our life, kinahanglan sa ta mo slow down. Kay sa atong kinabuhi magud, mga pasayan yan, permi tagadali natin mga deadline na permi giapa sa atong trabaho, sa atong mga personal nga activities. So, maski once a week, kinahanglan sa ta mo slow down o i-enjoy ang mga butang nga. So karon nakita sa among CR. Maligo ko, di ba? Vlogging is life. So maligo ko. So iyong makita ang akong mga usual nga buhaton sa higayon nga maligo ko. So karon, mga pasayan yan, kay day off man nako, akong tagamtamon ang kabugnaw sa tubig, akong pagalugudon ang mga dead skin sa mga abog-abog sa akong lawas, ang mga impurities, ang mga kahugaw nga gibahid na aning mga laki. Chima! Kita ang mga pasayan yan, kinahanglan jud ta mo slow down ug i-enjoy ang moment kay sa atong kinabuhi permi lang tang gadali, dagan kay mga deadlines nga atong apasunon, dagan kay tag mga goals nga kinahanglan din nato makuha, pero tungod ni ani nakalimutan nga mo slow down ug i-enjoy ang every moment. Og sa ako nga case, mga pasayan yan, I really enjoy taking a bath, i-enjoy ang tubig. Ug sa ako nga case, murag lisod jud kayo ni siya na ako mga nga buhaton, mga pasayan yan, kay permi na lang ko gadali kay mahadlok ko ma-late sa akong trabaho. So say malimtan na lang na akong panglugod kay tungod sa akong pagdali-dali. So mo na akong buhaton karon kay day off man ako, akong tagamtamon ang tubig, akong ipagaday at dagayday ang kalami sa tubig sa akong mga panit, di ba? Og aside ana, mga pasayan yens, no, nasa pibuhaton nga challenge. It's going to be a sing-along challenge while taking a bath. So, mag-karaoke ko diri sulod sa kasilyas namo, di ba? Sing-along ko diri samtang naligo ug akong kantahon ang mga famous bis pop songs. Okay. So ato sa di-enjoy ang atong mga local songs, ang mga bis pop songs. So join me, mga pasayan yan. Ging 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 ging. Ging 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 ging. Ging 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 ging. Ging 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 ging. Ging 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 ging. Ging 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 ging. Ging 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 ging. Ging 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 ging. It's a beautiful life kung magsiwanta. Ang ilang problema ay pagkakita. Ay kabalaka, basta basta kuyog tang duha. Way problema, it no matter, nagluha pa ka o nakatawa, basta kuyog lang ta. Way problema. Ay kabalaka, basta kuyog lang ta. Basta kuyog tang duha. Way blima. It don't matter, nagluha ba ta o nagkatawa, basta kuyog lang ta. Ikaw more kung bold star. Star na ba pagka bold star? Pwede na ba kung mag paan? Model sa Tango 1? Or bakit pwede na ako i-part 2 ang patiktim ng pinya? Patiktim ng pinya. Igaya ang itawag mo sa akin. Kung ang babae sa CR, ang babae sa bintana. Ah! It's a beautiful life kung mo chill lang unta. Akong bason. Ako kaugali. Para mawala ang mga kasalanan. Para mabalik ang akong pagkaputli nga babay. Kay gipatamas-tamasan kining lawasa sa mga lalaki nga mga walay puangon. Kung man nila gamita, ilarang biyaan. Check! Kung di pa lang kubuan, tingali og nakabanana ko. Kung di pa lang kubuan, aduna ko'y siguradong trabaho. Kaya ato ng sabunan ang atong nang gamit ni ining whitening soap. So, dapat mawala ang mga pimples, mga acne, dark spots. Gamit ang Nathaniel Kojic Soap. Diba? Sponsor. Samtang akong alimpyuhan ang akong now, mukanta ko og kanta ni Malaya nga "Baga Kag Face." Di ba? Para kini sa mga lalaki nga mga mapimuslanon, nga feeling nila dako sila, mag two-timer pa sila ng mga bagagnang o sa tuon nimo sa mga babae, collection ninyo. Unsa man ha? Pun-an pa dyan ako balikas ha? Mga baga mo face ha? Ha? Baga mo face! Ganako lang. Istorya sa takadali lang narako'y klaro ni mo dong. Time sa unsa man imong binuang. Tama na lang ni karon ay agpakilig kay wala ni ni effect. Di na ko nimo madapa sa imong mga lines. Hang naman uy. Ah, sige lang, go. Vlogging is life. No na anymore, isara na na ang door. Ay! Para nimo dungani sa akong life. Ooh, ooh, pakpakan na to ni Shabe. Ooh, yun ako istorya eh. Kung ako, ako, kung siya, siya, di kay tungan ming duha. Tungan ming duha, chargit ka ayo ka tong mura pudog. Wapo ka ha, di kay tungan ming duha. Dungan ming duha, baga kay kape, eh, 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 snow. Eh, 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 snow. Eh, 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 snow. Baga kay kape, eh, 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 snow. Eh, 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 snow. Eh, ang maloy. Baga kay Fe, eh, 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 snow. Fe, eh, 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 snow. Sunod. After nato sa face, atong sabunan ang atong mga pamanit. Diba? Para healthy, para limpyo ug humot ang atong panit. Actually, mga pasayan yan. So, wala jud ko'y problema kung dili ko puti og skin. Okay, I love my skin color talaga. I'm proud Cebuana. I'm proud Morena, no? So, mao na siya. So, sa una, ganahan kayo ko nga puti akong panit. Kaya mao naman jud naandan ko diri sa Pilipinas. Basta puti kag panit, pasabot ana, gwapa ka. So, and little by little, nausab na ni siya nga, kuan, nga pagtuo, kabahin sa beauty. So, mao na ako nang gi-embrace ang akong natural skin color. So, color brown ang akong skin. Ug tungod ni ana, mga pasayans, mukanta ko og kanta sa The Hey Joe Show nga "My Morena Girl." Ganahan kayo ko ani nga kantaha, mga pasayan yan, no? Kay ila jud ning pahinungod para sa mga dalagang Filipina ug para murag ang message jud ani nga kanta, mga pasayan yan, kay dapat i-embrace nimo ang unsa nga color nga naa ka, maski dili ka puti, kay gwapa ka maski morena ka. Diba? So, pasalamat jud ta sa Hey Joe Show. Hinday, tagdasat ko kamay. Basin walang kakabantay ba? Pwede na akong mauning akong kanta. Para, para, para sa I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, no, na umawi. Piri, piri, We'll forever. And I'm someone just like her, my morena girl, my morena, my morena girl, my morena. Mauning akong kanta. Para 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 sa imoha. I'd go and travel halfway round the world. My morena girl. So karon mag-shampoo na ta. Walay sulod. Punta, mga pasayan yan, no? Pero ang problema, walay sulod na. Wala tayo shampoo na. Kaya wala pa'y swaldo. Pero di ka na problema, mga pasayan guys. Atong buhaton, atin natin ni siya, ug butangan, ug tubig. Atong tagag tubig. Ito. Titig, no? So, ato lang ni siyang iyog-yog, iyog-yog mo, iyog-yog mo. Diba? Shampoo na. Oh. Di ba? Di ba chill lang? Huwag masyadong ma-stress. So, nauna na siya sa inyo. Oh. Sinabi shampoo. Samtang akong gimassage ang akong ulo, mga pasayanans, mukanta ko sa akong usa sa akong mga pabajod. Akong kantahon ang usa sa akong mga paborito nga kanta sa Bispop. Mao kining ang "Pa-picture ko nimo gwapo", di ba? Gwapo kahibaw ko dagha kailangan nimo feel na unsa na buwang tanto. Pero mura gamay pang imong igo na ko at ikrada ko dako naman pud ano ba? Kay lagi ko no lagi ko desperada gipasadan ranak na silang dumugon ka aron dakson nila bisag hagkon pa, pero intang antod ang pera mo ha. Ah, kana maluol gamay kana ganing pag-ubanana Magtuni mo sa kong gamay. Ikaw uli ang ako rakay. Pa-picture ako nimo, ah, gwapo kadyot ni. Hinay ra gay, 1, 2, 3. Pa-picture ako nimo, ah, gwapo. Upload dayon sa Facebook. Bahala ko sa ka-like ra po. Pasuya gud gamay sa uban. Oh, bisag pinatakilid na lang. Picture ako nimo kadyot ra jud ko. Sunod, makita ko na siya. Diba? Pero ulo, parang sa inyo. Pero sa ulo. Samtang ako i-apply ang conditioner, makita ko na. Pero ako ko lang. Kay kung wala tayo pagsanay. Ay nalang, ay nakug ati ka. Pero ati ka, ha, ha, ati ka. Ah, Yan, di jud ni siya atik. Inyo jud nakita. I think this is not your first time seeing my hairline. So, hapit na jud malagas ang atong mga buhok, mga pasayan yan, no? Pero wala akong L, wala akong lulabot, wala akong pakin, mga pasayan yan. I am already learning to embrace my flaws, my imperfections. Kay mao man jud na ang self-love, di ba? Imong dawaton ang mga butang nga dili na nimo mabago except kung nakikwarta. Kay wang kwarta nga mag hair transplant, dawaton na lang siya ni nato na nahurot na ni siya ang mga buhok diri nga dapita. Pero okay lang siya. Kaya dito, mga pasayan yan, so jud ko'y pakialala. I mean, ma-worry jud ko, maglagot gani ko gani every time nga hilabtan sa mga tao or ilang katawhan ang akong hairline. Kanang ano sila, naupaw na kuno ko, ng mga tawa sila. Pero wala na jud ko pakialam ron sa mga pasayan yan. Kay ako na jud ni siyang nadawat. So, mao na, embrace your flaws. Embrace your imperfections. Dawata ka na, ug ipasigarbo. Di ba? Kay the more ka mag-worry kung unsang ilang isulti, kung unsay isulti sa mga tao nimo, the more ka nga dili magmalipayon sa imong kinabuhi. Next, mag-scrub na ta sa atong skin, di ba? Para soft, ang atong skin, soft and healthy. Oh, happy na sa puro, ano, infection na sa sweldo eh. Sa atin siya ipahid sa atong lamig nga lawas. Para napaday ma magbili ano yung mga lucky. Diba? So, samtang akong gi-scrub ang akong body, mukanta ko sa usa sa akong paborito, daghan na paborito. Actually, daghan ko paborito nga piece of songs, mga pasayan yans, ug usa ni ini, mao ang Book Club. Tungod nimo, I'm twice the girl I was before. Ako na good, pero ikatuhaon. Large, extra large, and a little bit more. Sukad na kawiyap, sige lang takaon. Ayaw na, una, adi na kagwapa. Woo! Walay pulos, bisan kung saon paghiya. Miss Universe ka sa akong mata. Lupig sila sa imong world class bata. Perting dako ining atong gugmaa. Nilnig panis mantika ug humba. Promise this is pinaka-last nga extra ride. Last na sa ni siya, no? Last na pakete na ni. So, kinahanglan na ito, mamalit og bago. Sunod na ito nga buhaton, mga pasayan yan, kay ang mag-toothbrush. So, kinahanglan mag-toothbrush jud ta, mga pasayan yan, para healthy ang atong mga ngipon, para sad nindot tan-awon ang atong mga smile. So kinahanglan jud nato og beautiful smile sa higayon nga pasakitan ta sa mga laki nga mga mapahimuslanon, mga paasa. So smile lang jud. Okay? So, samtang nag-toothbrush ko, mga pasayan yan, kay naghisgot na dag smile, katawa, mukanta ko og sikat kaayo nga ha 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 sula. Di ba? May bata akong mga damgo. Ano na pa ikaw ko? Maunang ka naman ko matutagmanan. Ikaw pa. Kahit lagi ka ang ako. Pagkawa ha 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 na Ha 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 katawa. Ha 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 hasula. nag-enjoy mo sa akong video, and if you have suggestions or mga ideas kung unsaon pagpakita og self-love, please comment down below para atong matako sa akong maabot nga mga videos. And mga pasayan yans, please follow me on my social media platforms, Facebook, Twitter, and Instagram. So, pwede ko ninyo makita dito para makabalo mo sa akong mga latest updates o mga latest nga mga posts. And if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the bell button para ma-update ka sa akong mga latest nga mga videos. And mga pasayan yans, always remember that learning to love yourself is the greatest love of all. See you!